giingon nga notice of award, no, sa active events, no, for a telecast broadcast services deal worth 250,000 for FITEX 2020. Nga gipitsahan kuno ni was dated October 28, 2020. However, FITEX 2020 happened last September 23, 2020. How can this be? So mahimo bang mapasabot imo attorney Nilo, ha? Ah, kalabot ini kay ang FITEX nahitabo September 23, unya pagka Oktubre na ni na pizza ini. Palihog kuno attorney Nilo, pasabta ang katawhan punto po punto kalabot nining maong transaksyon. Sige, Weng, kaning una sa taraan, may kong dispensa sa katawahan ba? Ngalik, mingon ba ang mga tao nga si Haro, baka kung silang taraan, ako rin yung kasultis tinuod. Okay. Mauna niya akong unang pangayong dispensa. Okay. So, kining ni Aweng, parte of all FITEX procurement, money ingon o what you see is what you get. Aha. Walay gituturan ana nga dokumento. Apan may sila nga September kunya awahi ang mga award. Mm-hmm. Okay, what you see is what you get. Mao na siya explanation ana. Apan what you do not know is that kining FITEX dili ni ato nga event, dili ni atong budget. Event ni sa Department of Tourism. Yes. Ilan ni tanan ilang funding. Kung mahimo pa lang unta og ang ilang bid and awards committee sa Department of Tourism o kada dinis buhol, wala ta tayo labot. Kaya ilang na tanang, gihimo lang binyo ang buhol. Tungod atong ilang programa lagi nga... Kita'y host din highild. Testing the waters kung ang tourism industry maka-operate ba under the new normal. At yes. Nga last year nga situation. Yes. So, gatugod sila sa bagyo. Kung niya all of a sudden, tingali successful sa bagyo, all of a sudden, niabot si Secretary Puyat sa Bohol atong August. Nga ginawa niya nga, September mag-FITEX ta. Okay. So, kanang ko, gigan pag-announce sa August gi-announce, September mag-FITEX ta. Do you expect ang Bids and Awards Committee makakame up ni with the standard turnaround time nga 90 days sa procurement? Dile. Lisod. Dino, dile. But we have to ako ato atong bana kay pagador man ang buhol ana. So ato ginaanga mag atong ipahiya si Secretary Puyat ang Department of Tourism, si President Duterte atong ipahiya nga ilam ni himong showcase nga tourism kan kan operate under a new normal. So moto siya, but ang amo lang is we have something to cover our back. Eh ang amo kanto naman ay di na nakumusulti ana og asay mga exemption sa 9184 na mo justify ana. Okay. Ta, labi na kay tuan na ni sa kaso, ilan na ning appeal kaso, then let them do their homework kung gusto ko sila nga i-pin down me ana. Kay if there is anybody nga diskumpiyado ani, ang Department of Tourism, kay sila may ilang mga event, ilang kwarta, and then ang ato siguro tang liquidate kung yun sana to pagbayad tong ilang mga kwan ilang mga gasto. Mm-hmm. So mo ni siya ang issue what you do not know more na siya mo na to explanation, but I'm sorry dili na ko marka go deeper into the detalye o kung saan niya kay na naman ito ilang kaso dito sa ombudsman. Okay, so di na ka mo isgot sa merit ane? Dili na kay mos ka akong tanaw na dili ang ombudsman ana dili man na basta-basta mo akusar na mo ana o without first asking the DOTR o unsa man ni ni amay mga diskumpiyado aning transaksyon na kamo nga tagiyas kwarta kamo iga event dito diskumpiyado ba mo mo ni unang obstacle ilang hardol kung miho ng DOTR nga yes ana na di na tinuod. Auta na. O na yun o mga pusa ta. Pero ito ang manas beauty at naman.
Okay. Anyway, salamat kay Atty. No. Yan ang maong pagpasabot. Kay sige ko na nimo. Nakasabot ko sa imong both ipasabot nga dili na ta mo dig deeper, no, kay og na may angay na tong tubat tubagon pag explika kalabot niya ng maong transaksyon at kay labi na gi-appeal man kana didto sa ombudsman pag paimbestiga nila. So adto na ta in the right time, no, in right time og proper forum adto na lang na didto tubaga pohon. So okay, niya pa ilain, Atty. Mahitungod lagi ko no ining ang pag-awards.